Nakasinati sabog pagbaha ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa bagyong Krising nga karon usa na lang ka low pressure area. Ano yung report ni Argil Relator? Kadlawon pa lang nakasinati na og kusog nga ulan ang Kidapawan City kagahapon. Layo na kini sa sentro sa bagyong Krising. Apan, nasinatin ini ang kusog nga ulan ug hangin. Hinuon, paspas sa giabisuhan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang katawhan nga mag-igmat sa posibleng baha ug landslide. Sa General Santos City, kagabi pa lang mibundak na ang ulan nga dunay dala nga kilat ug dalugdog. Wala hinuon nakasinati og pagbaha ang syudad nga parayo gina-monitor sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang nakasinati ang Davao City og mga pag-ulan kaganihang buntag dala sa bagyong Krising. Sa kantong Iwa Barangay Bago Aplaya, nakasinati sab og street flooding. Kusog sab ang bunog sa tubig sa sapa, ubos sa tulay sa Barangay Los Amigos. Matud sa Pag-asa, nahimo na lang nga usa ka low pressure area ang bagyo. Naapay mga hinay ngadto sa kasarangan nga gikusgon sa mga pag-ulan ang masinati dinhi sa Davao Region. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.